Bro, taga Bindoy na yun bro, nari na yung address ba niya? May-message ka na magkapon, may invite sa Bindoy. Ikaw na ito? May-message ka sa Salamat. So, ako lang bro, baka, kining albularyo bro ba? Albularyo. Namon support sila yung mga Santos niya, ang kumputan na naman sila yung koneksyon sa Tusuban. Salamat Brad, daghan ko kailag mga albularyo sa una. Unya, ako mismo sa bata pa ko nakaban-uban ko albularyo, nalaba. Nakauban-uban ko na magpahilot, na magpabutang-butang na. Sa tutubad na bito na pud sila mga Santos. Nya naagin ni kamera ra bata. Nya naagin ni putoy, ana na ko pag-istorya nga. Kuya gyud putok, mingon gyud ko kulto kay ang iyahang kuan, ang iyahang pasyente, particular gyud og babae, di niya paulion. Niya adto na niya dito himuon ang krimen niya kanabang ko sabot ba ang mga mulis siya ba. Oh niya. Na po siya gagama po siya kaugalingong kapilya. No? Nga naapoy mga santos nga mga imahe, kulto gyud siya. Gigamit niya ang mga imahe sa mga santos from nga kuno ay mutuo pod ang Katoliko kay na ganito naadto sa lugar nga nagmisyon po siya nya naapod siya Biblia na siya Santo Niño dako po siya cross ka Madrid po diyang porma. So wala ra abot ig tulo ka adlaw gidakob siya kay usa siya ka illegal practice of a doctor, illegal practice kay mag-opera po siya nya way saman nya nahibaw dito nga di ada siya host nya magkolekta palitan ninyo ni tag 4,000 niya tambal ninyo ni katong ibang Twitter na. So, kanaba parte na sa kulto, ilan, o kanang mudos. Natural po ng mga albularyo pa, di po na mabutag dagway sa mga demonyo. Kisa pa po yung mudool nga Katoliko. Magbutang-butang ginagdagway ni Mama Mary, gawin na sa Tulinyo. Para po ng Katoliko, kini kay Santos na napay kandila-kandila. So, magamit ba, murag nahimo na ang atong sibano kanang sa mga negosyo. Murag ilang gamiton ba nga front para sa ilang kanang patuo-tuo. So mao na ga-encourage gyud kanunay ang simbahan sa dili gyud unta, dili gyud muanhaan ang mga albularyo, no? Naman tay gitudlo sa tong simbahan nga bisan gani sayta, pwede ginikanan naman ni natos teaching sa simbahan. Bisan ang amahan, inahan, pwede siyang muampok sa iyang mama, papa or ang Ginoo ayo in the name of Jesus. Tapos agad sa in the name of Jesus. Ayuwa itaw ng akong bana Lord, kaya ang akong bana Lord nagtrabaho ni Papoon. Kung nagsalig jud ko nimo in the name of Jesus. Yan po. Natay uben para sa simbahan namon mga exorcist nga mga lana magkatabang po na sa mga atong pagtuo nga pero kumpisal sa puna ka mga kumpisal ka ng mga ato ta sa kanang kini kumpisal pitigin ang gamana na nga tambal pod sa atong kalag. Okay?